Ang pagbasa gikan sa Santos kay Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkasunod adlaw, nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya o siya mingon, ania ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Siya ang akong gihisgutan pag-ingon ko. May tao nga moabot sunod kanako. Apan labaw siya kanako, kay diha naman siya sa wala pa ko buhata o wala pa matao. Kaya to, wala ako makaila kung kinsa siya. Apan mianhi ako nga nagbunyag pinaagi sa tubig aron pagpaila kaniya ngadto sa Israel. Kini ang pagmatuod ni Juan. Nakita ko ang Espiritu nga mikunsad gikan sa langit sama sa salampati ug mitungha kaniya. Wala ako makaila kaniya kayadto. Apan ang Dios nga maoy nagsugo kanako aron pagbunyag pinagi sa tubig, mingon kanako. Makita mo ang Espiritu nga mokunsad ug motugdon sa usa ka tawo. Siya ang magbunyag pinagi sa Espiritu Santo. Nakita ko kini ug sultihan ko kamo nga siya ang anak sa Dios. Ako pa nagyudatong nabati ang Ebanghelyo karong adlaw, Enero 3, 2023 adlong Martes. Og karong adlaw, mao ang gitawag og pagpista subang simbahan ang balaang ngalan ni Jesus. Balaang ngalan ni Jesus. Og karong adlaw, ipaambit nato ang pulong sa Dios nga atong nabati karong buntaga o pinagi sa unang pulong sa Salmo Responsorio o sa Ebanghelyo karong adlaw, Enero 3, 2023, ang balaan nga ngalan ni Jesus. Ngayon, ang pari in the person of the priest, kinsa ang ngalan sa bata? Ngalan ba? Natong unang panahon, ang ngalan, magsunod gayon ang ginikanan sa mga napta, mga almanaki, apan karon ang inahan, amahan, magsunod sa bag-ong henerasyon. Musunod sa ubang kanasuran, mabiyaan na yun ang matuod nga ngalan nga balaan. O sa mga ngalan, balaan ang ngan sa tao, diya sa bunyag. Balaan, inibunyag, kanang ibutang ta. Ato ipaambit ang ngalan sa inyong sulugon, Maximo. Ang akong amahan, Maximo, senior, niya, junior ko, niya, napulog, duha kami kaman nagsuon. Napulog, duha, 12. Unya, ang akong namatkunan, ang mga ngan sa akong mga igsuon, lalaki, babay, maong Regina, Emilia, Ildefonsa, Leonila, Miguel, Alfredo, mga kinuha gayon sa mga almanaki. Mga nga sayon ni tukon, tagsara ka nga, sayon ni tukon, unya, sayon nga isuwat, unya, pagkaimugso na ko kay katapusan man, kamanghuran man, munang junior, apan Maximo ang ngalan ako, Maximo, kay ako amahan, senior man, dugay namang namatay, unya kay kamanghuran ko, nahimo ko junior, apan Maximo, apan ngalan, gikan sa almanaki, apan karon unsay mga ngalan sa mga tao ni kalibutan, ang uban di natakalitok, gumikan kay, musunod manggunta sa mga bagong mga modelo, bagong henerasyon, mga pagtuo nga, ilan ang mga ngan nga, kinupya sa mga artista, mga ngan nga dili, mao, duha, tulo, upat, usagan, sa maniadto panahon na, Juan, unya, nganong hisgot man og ngan, nga naman, kaya ngan god, diya sa bunyag, nganlan ka magyud sa pari, sagrado ang ngalan, sagrado ang ngalan, ikaw nga nagtan-aw na minaw, nganong daghan man kay kapilyo, usara ka nga Rosita, Bisaya, ay pag in English, balaan ka na, kagikan sa mga, sagrado ka na, binunyagan ka, apan nganong giusaman ang mga duli, karon ang Juan, usmo na karong John, in English, o babay, Juana, usmo na ba? Apan Juan, Juana, niya tungo ng panahon, apan karon nga panahon na usbo na ngan, doon ang mga
mangangana bita kaila, mangangana og nga charger, ngano charger man, Charito o Jerry, giusa. Cellphone, ngano man, angan sa inahan, Cecilia, angan sa amahan, si Ponso. Di cellphone, giusa na ba? Angan sa manong ginahan, apan kung tarong kang ginikanan, kung gusto og pangisip kang amahan o pagkainahan, imong hatagan og ngalan ang bata, nga, kikan gayon, nga mabadlaan, pangutana sa pari, ang pari mangutana, kinsayngan sa bata, ang uban mingon Schwarzenegger, ang uban, di ta kalitok, charger, cellphone, na, nga naman, gisunod ka na, apan kung ang pari mangutana, aron mabalaan ang imong ngalan, ang imongan nga Maximo, Alfredo, Miguel, Regina, Emilia, Ildefonsa, Juana, Yonila, mga lumad nga suguan kung asa kang dapit nga may mugso mataw, lumad nga sultihan imong gamiton, lumad, ikaw Pilipino ka man, kung unsa kang napitan dito sa Manila, ang imong ngalan, usa lagi apan nahimong balaan, kung ikaw magpabunyag, kung dili ka magpabunyag, usa magbalaan, binunyagan yun kay sakramento ang bunyag, sakra, balaan, sagrado, ang ngalan. Nagiskot ang bunyag o ngalan, ang bunyag kay ang Ginoo karong adlaw, sumala si Manghilyo, nagpabunyag man ang Ginoo sa mi limpyo, mi hawan sa gianan. Umiun ang unang si San Juan, misulti sa tinuod, nakambit man, misulti sa tinuod, mipuhat sa tinuod, mialagad sa tinuod, o nagampo sa tinuod. Ang Ginoo makigsulti gayon kung ikaw matinud-anon. Ang labaw makagaw ang Dios, musulti gayon. Sama si San Juan, misulti ang Ginoo nga dunay tao nga mosulod kanimo. Unya ikaw mag-una. Unya kung makita nimong tao nga mutugdon ang usa ka daw sa lampati, mutugdon sa tao, unya mutugdon kinsa man na mo nang espiritu, kung mutugdon ang Espiritu Santo sa tao, mao na kana ang tao nga nagpabunyag misulod kanimo. Gawa ka makaila kani adto, wa ka makaila apan sa misunod. Kini maong tao nagpabunyag, mao kini nga diha na siya. Apan sa wala pa ka mataw, diha na siya. Kaya ang pulong nagpakataw, mao kana si Jesus Christ, balaan ang ngalang Jesus. Unya miingon ka pa, mao nagsadir nagpaingon ang Ginoo sa imong nimutagan. Mao kini ang nating karnero, ang magawagtang sa mga sala sa kalibutan. Nagpaingon, nganong gingana nimong nati nga karnero? Nganong gingana nimo og nating karnero? Nati ba? Magawagtang sa mga sala sa kalibutan. Unya nganong nagpabunyag ba niyo? Kay ikaw nagbunyag pinaagi sa tubig, kaya ang magsunod kanimo magbunyag sa espiritu. Mulang gitugdunan og espiritu. Ikaw tubig maghawan sa gianan. Limpyo na munang tao mutugir og diskalibutan karon ang mga tao. Magpabunyag na maglain. Ang uban mataw Katoliko, binuga manguros, ang uban dili, di na manguros, maghimo nag-ilag gingarian. Apan ang Romano Katoliko, manguros, adunay pare, adunay ginikanan nga magpabunyag. Bunyagan matag Domingo nga tanan. Adunay magminyo, adunay magminyo, babae lalaki. Kay ni kalibutan, human og bunyag, mapapas ang imong tanang sala nga panuludon, mapapas. Basta ikaw magpabunyag. Kay ang nagbunyag nimo usa ka Ginoo in the person of the priest, og sa iya pagkapari, gibalubanan siya sa mahal nga birhen nga dili magpakita. Ang mahal nga birhen nga di makita, og ikaw gibunyagan, ang Ginoo nga di makita, mipuyo aron pagwagtang sa mga sala. Kay nating karnero man, inig puyo na sa Espiritu Santo ang bata nga babunyagan sa pari nga nag-ambit sa pagpanganagad, pagampo, pagkapari, may puyo ang labing nga balaan, labing hingpit, nga mao ang Espiritu Santo, maunay nakapapas sa mga salang panuludon. Ang bata, wa na'y sala, kung ikaw magpabunyag. Wa na'y sala. Munang kukuson sa inahan, amahan, makasasala. Apan kung matuod ka, kung mutuo ka, nga sagrado ang bunyag, ang anak nimo, mapapas ang sala, ikaw ginikanan, ang mapapas ang sala, usab, mo kumpisal kandaan, kumpisal, ipabunyag nimo, pulos limpyo, huli ang pari, huli, ang mabunyag, balaan, hingpit, kay nagpuyo man ang labing hingpit, kinsa man, labing balaan, nipuyo na sa bata, munang bata, nipuyo, munang templo, nagyod sa Espiritu Santo, ang bata mabunyagan. O kay nato unang panahon, dako man tao ang magpabunyag, niya mutugdon ang Holy Spirit, unya karon di mo makita ang Ginoo. Ikaw magpabunyag, ikaw binunyagan, mula musulti mo utang pare kinsayngan sa bata. Ang ubang simbahan karon nagpista. Nga naman, kay
hilabihan kabalaan ang ngalan ni Jesus. Ikaw karon Clint, taga IFM ka man, o na nag-usap ka man og gan, imo nga Clint, ang ngan unta nga Clint, Clinton, ya, in English man na, ang masabtar yapon apan imong gilikanan ang nagbuotan na, wa man kay buot pagkakuan, ana gyud sa almanaki. Almanaki ang imong kay balaan. Karon di na kay tinagkurha, tinagutlo, Schwarzenegger, mga hiligan, mga charger, cellphone, kay do ginikan na i-combine ang ngan sa inahan o sa amahan. I-combine ba? Unya, hay naman ang mga ngan balaan sa mga si Jesus, ang balaan nga ngalang Jesus. Karong adlaw, mo ibanghilyo karong adlaw. Ang tanang simbahan in fairness, nagpista karon sa balaan nga ngalan ni Jesus. O kinsa man ang nagbunyag, mo naghawan, ang gibunyagan si Ginoong Hesus, unya mitugdon ang salampati. Ngano mitugdon ang salampati mula ang Espiritu Santo. Kung mamunyag ka, Juan, kung ay tao nga mutugdon ang daw salampati, mutugdon mo ka ng Espiritu Santo. Muna nga si Sanuan, wa gyud mangangkon, misulti sa tinuod, kay nakaambit man pagkapulo, misulti ka dili ako ang Mesiyas, dili ako ang labang dili ako kun dili adunay mo sulod kanako moabot nga natipon kaniyo. Mitipon ang way sala sa mga makasasala. Ug nagpabunyag man ang tao, nagpabunyag sa tubig, muna nga mabunyagan ka sa tubig, hawanan ang imong pagkatao, hawanan ang imong agaran, kay ang musulod kanimo magpabilin ang gahom sa Dios diya kanimo. Muna siya ang inahan mo rayna sa langit ug sa yuta, ug sa talang makita og rayna ba? Rayna sa mga hilis, mga tanan, mga santo sa langit, ug sa talang mga tao, rayna, inahan sa Dios. Unya, inahan pa Dios sa Dios, inahan pa sa tao. Kinsa man ang Dios, si Lord Jesus Christ, nipuyo sa taguangkan sa babae, ug nagpakatao ang kahayag, ang pulong pagkahibugso, giganan siya og Lord Jesus Christ. Nagpakatao ang pulong, ug ang pulong nagpabunyag, ug iya mitugdon ang Espiritu, ug kay gigugma niya ang tao, mitipon man siya sa iyang pagkawaysa, mitipon man siya sa mga magkasala, ug kay ang mga tao di man mo patuo, di mo tuo kaniya nga siya Mesiyas, siya ang Jesus Christ, siyang balaan sa tanang balaan. Lord saves, manluluwas, Mesiyas, siyang gahom sa Dios. Munang ikaw tao, mutuo ka ginuginahan, kay din ka man gikan. Naimugso ka ginan, ang inandigikan, gikan sa labaw nga makagagahom. Tao si Mother Mary, apan nagtuman sa kabubuton sa Ginoo, ang gigantihan siya og labaw, nimo siyang rayna sa langit ug yuta ug inahan sa Dios. Muna iyang ganti, muna iyang katungdanan, ug kay iya man ang katungdanan, ikitang tanan, iyang iampo ang tanan yun from all walk of life, batang tigulang, lalaking buhay, giampo nga ang tao mausab, mo balik sa pagtuo, mo balik sa paglaom, kay ginahan mo tamang yun, mo tudlo, mo preach, mo evangelize, mo live the word of God, and mo spread the word of God. Kay may unang Ginoo, do not be afraid, ayaw kahadlok, because I am with you until the end of time. Hangtod sa katapusan ngayon, anaa ako kanimo, nagpuyo, kay ikaw labing balaan, lawas, o kalag balaan, o nagpuyo, ang labong balaan sa katanan. Busa ikaw pagbalaan, ngalang nga Isus, balaan nga ngalang Isus, pagbalaan sa imong ngalan, pagbalaan sa imong pagkatao, paghuli, pagsakripisyo, pagantos, kay mao ka na ang pagbalaan, pagsakripisyo, pagantos, o pagbalaan sa kinabuhi. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us. Kaluyi kami, Ginoo, labaw sa tanan. Ikaw labaw nga hingpit, labaw nga balaan, labaw kay ikaw ang Ginoo, nagpuyo sa matang kinabuhi sa matang tao, bata ug tigulang, babay ug lalaki, gipuy-an ka sa labaw nga Ginoo, labaw sa tanan. Amen. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, hangtod sa kangtulan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagtanaw, pagpaminaw sa pulong, kang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo sa tagsa-tagsa kakinabuhi sa mga tao ug nagpabunyag hangtod karon. Ug ang nagpabunyag ug ang wa magpabunyag pinuy-anan sa labawng makagagahom hangtod karon. Amen. Daghang salamat.